Gilunupan ang pipila ka kabalayan sa usa ka barangay sa Zamboanga City human milapaw ang tubig baha sa usa ka suba gumikan sa kusog nga ulan. Aniya ang report. So, ano ang sitwasyon no? Daw dagat na kiningdalan sa sitio Camias, Barangay Curuan, Zamboanga City, diyang milabang ang mga opisyal sa barangay ug rescuer sa Bureau of Fire Protection alang sa rescue operation sa mga posibleng na stranded nga residente. Human gibaha ang barangay gumikan sa kusog nga ulan pasado 1:30 sa hapon adlawng Lunes. Gani ang maong tubig baha misulod na sa pipila ka kabalayan. Sa sentrong bahin sa mong barangay, makita kini mga inatiman nga baboy sa usa ka residente nga sa gawas na lang sa tangkal nga walay tubig gipanghikot, sanglit ang ilang mga tangkal nahumol na sa tubig baha. Sa luyo sa mong tangkal, makita ang kataas sa tubig baha nga doon na pa'y mga gapnod nga nangaanod. Sa palengke sa mong barangay, makita sab ang taman tuhod nga baha nga milunop sab sa moong lugar. Sa sitio poblasyon, makita kini mga manguliay nga estudyante nga gibit-bit na lang ang ilang mga sapatos samtang milusong sa gibaha nga dalan. Sa laing bahin sa mong barangay, makita nga gilangoy-langoyan na niini mga kabataan ang daw dagat nga baha nga milunop sab sa pipila ka kabalayan. Hinuon ang maong pagbaha mihubas pag-abot og 5 sa hapon. Sa tala sa mong barangay, anaa sa unom ka mga sitio ang gibaha. Ginasuta pa nila ang kinatibok ang ihap sa kabalayan nga naapektuhan. Hinuon walay natalang nag-evacuate o naangol sa insidente. Sumala sa barangay, ubos ang riprap sa maong barangay nga usa sa mga hinungdan sa pagbaha sa maong barangay. As of now man sir, yung the newly elected district so congressman na allocate na ng budget regarding this river para sa riprap para pwede ma-flood control naman, na-allocate naman kasi mababa talaga yung riprap dito sa Curuan. Sa karon nagpadayon ang barangay council sa Curuan sa pag-awag sa mga residente nga magbantay sa mga posibleng pagbaha, ilabi na kung dunay pagdaot sa panahon. Sumala sa pag-asa, habagat o localized thunderstorms ang nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Kauman si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.